Good morning, everyone! Tanawa kong mga anak, anakins, nagatang na morning time naman. Kiss mami ba? Di magpakis guys. Ang Rochelle. Nadala mo, lingaw rin sa camera ba? Hindi, Ara. Good morning guys. Very good, kining lantag camera. Oy, hintutok pa jud. Oy, di focus daw bi kung mulanto ba gyud. Good morning everyone. See. You say good morning. Ay, milantaw na. Di wala gisapot. Wala gisapot kay minglantaw. Ang akong piring, halaka piring, anong naamang kay mga samad gibugno ni ba? Laagan man kaayo god. O, di ara. Gibugno ang among piring. Ang ako ang Mickey. Og ang akong Tiger. Ako silang paimnan og pills guys. Kay naaman sila tanan. So i-pills na ko sila. Dali mo diri, dali. Diri wakwak. Come. Ako mo wakwak. Toy lang. Daddy ning lakaw ka, naghatod sa anak siyang amo kay wa man sila work guys 1 week. Kay wala man ang mga auditor nagkuan man seminar so wala pud sila. Ali diriwak na unsa oy. Ipasaka kay paimnog tambal layo man hinuon. Inyo mo ba ni inyo hawak kaning bag-uwak no? Yang inday man ning karaan. Ay naunsa di ay ni. Tiger! Tiger! Come over here. Tiger! Oh, very good si Tiger. Kaming duol, ra. Yara. Aliinan ta. Si Mickey, to ara guys. Kayo na natutuwa dito. Para ay. Ito si Mickey, oh. Si Inday, ulahira na to na siya inom kay nga no. Kung paimnon na siya pills karon niya, wala pa na siya kaon. Dili na siya mukaon, guys. Mana? Ano sila take? Dayon, ako atong i-continue guys kay wala pa may kaon sayo pa man kaayon sa ni oras di ay. Wala la city naman di ay. I-continue sa nako tog kuan ay guys kaning ako ang hinalay ba kanang halay ko gikan nya ning sulod ko kay ang si piring ning sulod sa rep kay wala na saradan ang rep. Mao to nga nakadagan ko kay ato ang i-continue ato ang ipanghalay. Si Banana nagkuan na ni guys nang laba kagabi eh. Kaya di ko pwede mang laba kay mapasa kong kamot ay akong tiil mahubag man. Uy! Asa man ka day? Dadala man kasi mong iro day. Cute kay kag iro. Unsa yung name ana? Unsa iyang name? Ha? Kay Kay? Kay Kay! Ang bata guys, nagdala-dala sa iyang dogi. Tura o. Si Kay Kay ang ngalan. Dapat yung bata guys, reveal. Ay, saba ka mga dogi kay na-iro. Mga nilabahan ni Banana kagabi guys atong ipanghalay kay iharap bagid intaw ning
haguan og panglaba. Unsa lang ga sakit na kay akong likod. Hala, ingko labihin naghurot diha kay di ko makalaba. Sabi yung tayo ni tiglaba guys, kidya kanang nagkuan nami guys, kanang sabot nami nga siya tiglaba niya maluoy man ko kana bitong gikag trabaho niya. Nagdrive ba ya ang kamot ba? Mao to nga, wa na ko siya gipalaba kun na tiglaba. Karon kay ning hubag man akong kili, man ni pwede baskon. Mao to nga, siya tiglaba. Nga guys, mga kortina habol bedsheet man iyang gilaban pero mo ni akong gihumulan guys, asya lang ako ang patiwas og laba na yari ni di mahulog akong cellphone pas ini gina ba ni kahulog ng cellphone ni survivor ang cellphone na. Mo tinilaban sa banana oh. Hey day, sa manday. Tingka to iyang gipang hanger guys. Ato tong kainitan dito na to ibutang iyang gipang hanger. Diri na ko ibutang o kay bantang kay sa init. Diha. Makita ra ba ko diri din ako ibutang ang kamera be. Ano. Dili ra sila ni mahulog, di lang tandugon. Kita ra ko unsa na akong mga nilabahan guys. Bye. Guys, kay init ang panahon ng halayta. Ay, botching. Ano din hindi ko andiri dudo?
Alright, guys. Ingay. Uy! Saan ang nagpon niya? Manata panghalay, guys. Oh. So, mga hinalay na to nga gilabhan ni banana kagadi iso karon. Diri na punta sa sulod kay mag kuan ta sa pagkaon nilang doggy dogs. Prepare ta sa pagkaon nila, guys. Hi, naraw gahulat na oh. Oh, nya na. Ang ako daing bulak dae ako sa daing ko anon kay para mahumol na ni ang tambal ni banana agay. Lato ra gud dito dongbi maglisod man tani mo ay. Ara guys, nangalak ko guys. Butternut, then kuan. Initas ako na gawas. Gasan ako niya na ha. Edit lang. Kuha tagbo kuan. Sa bulak. Ay, nakainom naman si daddy bulak karon. Dili lang sana ko ni ko ano ning duha. Ako ara sa siguro may akong kuan kay nakainom naman siya bulak. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Ako siyang giimnan gabi guys nga imnon ang iyang bulak na lintan na hinuon niya kay nabisi man gusto siya gabi panglaba. Inya siya mo oy nang rapo sa pupo sa kong mga sa kong dugi nga si Dagol kay gikalibanga. Nay pampers man di anaw niya. Magsige magkalibang guys, mutong wala na lang gi-pampers guys. Gandangag pampers si Dagol kay sige gilis og pampers kalas kaayo mutong sagdaan na lang kay may mga tissue pod. Makuan ra pod sa tissue. Karon maghumol na po ko bulak guys kay para imnon ako karon very good kaayo guys kay ang bulak ug yabas guys dako kaayo og tabang sa menstruation guys. Kaya ko abitang kuan guys dogs. Ning stock up guys kay balaw bang ano. Ala nga di mi stock up nang laba ko guys unya nabasa man na ako ang kuan guys. Private part guys kay nagpungko ko ng laba dugay kay kun human og panglaba guys ipasadaan ra nako. Sa diha mi stock up. Mautong ga dali-dali dayon ko og kadali-dali dayon ko og kuan guys. Kanang bayabas o butternut gidako kay nagtabang guys kanang namoy menstruation dayon hina yung menstruation bitaw. Inom mo ana di ba buguak. Kung mga irin guys.
Gipanggutom naman eh. Gipanggutom na ang mga bata. Gipanggutom na mga bata. Ang mga bata, gipanggutom. Ang mga bata, dili ra na ko ni butang ko kay alimigason. Gipanggutom mga bata. Andaman na ako sila pagkaon guys, kay alas 7 na, dali ara sa oras oy. Grabe kadali sa oras guys, mura ra gi-text. As in. Kay ang ako ang dagol guys, di naman po siya ganan mukaon kay gikalibanga man na siya. Tingalo na po na ako nag-itlog ron. Kaya mo na ako naggatas, dayon akong itimpla ka ng tuyabas sa bana. Kaya para muundang na ang iyahang kuan, libanga. Kaya patong si George kini sa una guys nga nagsakit, mao na akong gihimo, tingal na ko kuan itlog, isa ka buok itlog. Tinitimplahan ako gatas, gabot ako ang gitimpla katong herbal na ko nga sibuyas, sibuyas. Bayabas o kuan sa bana. Pagkaugma si George ay gambak-ambak na ay. Kusog na kay modula. Naulian din si George sa iyahang ibati. Sila. Ganyan kadlawon guys, nakamata ko. Guys, nahurot ang isa ka butong guys, kani dako king butong hatag nanay. Nara hinatag ni nanay dako kay duha ni kabuok. Ang usa ka bunga, ang isa ka unod anak niya guys, ako ray naghurot kay ngano. Paborito nako guys, ang butong nga kanang gahi. Di ko ganan atong humok guys, gahi akong ganahan nga butong. Nahurot akong gabi ug sa diyang pagkakadlawon galain akong tiyan. Nagbutang ko ini ni tubig sa herbal guys. O galain akong tiyan guys, gaaguro dayon gikabuhi ko. Sa butong siguro to nasubraan og kaon awa. Nasubraan og kaon sa butong guys ba. Unsa man to kung kaon ay nalimot ko. Ay, in Jesus name. Aklog di ay ito. Dito ang sinako na di. Ang anang ko di ari, pwede rin iburihan. Kay galain ang lawas ni Dagol. At awa lagi diha kay maglisod ko ba. Ato siyang tambalan og herbal para ang lawas ni Dagol maulian. Ara na ko ipatong kay para dili maghuot di ari. Kay gamay kay itong banggira huot. Ini atong rice kay init-init pa man so ato sa ning pabugnawon. Nimbangon ko guys kay alas 5 nakapin guys, hapit na alas 6. Ninsaka na pud ka nga. Igi panaog ti ka kay samo kay ka.
Alright guys, prepare na ko silang pagkaon guys. Kaya alas 7 naman kapin. So pagkaon na nako sila. Dahil yun, naglungag na pugog otro ani guys. Kaya kung pamahaw manggod guys, daghan jud na ako'y pagkaon na nila kung pamahaw. Kay kana manggod akong mga for babies, akong mga dogi pag buntag. Kadyot ra kay na mga tulo guys, kay magbantay gud in taon na sila guys. Luoy kaayo. O so karon maglungag kog otro kay tanawa kang bots sa kadaghan. Pati daghan akong gihatag ni bots usa pa pod. Daghan jud po ni kayo sila makaon karon guys kay ngano. Ang sudan nila bag-o. Bag-o ilang sudan mo nang daghan din sila makaon karon. Ami kay ni ilang kaon karon guys. Unya kay init pa man na. Magkuha og isa ka plato kay akong ilahi kang George para makalungag gayon ko. Na guys, si George ni guys, kang George ni katong adapted na ko sa gawas. Unya naamang pud si Big Boss siguro. O naa si Big Boss. Tagaan ko na ako na si Big Boss gamay guys. Dodong. Si Big Boss apil po na siya sa budget. Gamay kay naaman po siya kunting kaon sa mga dogi na po guys. Naaman po siya niya. Luoy po no. Tagaan no. Kanang dili po na po makuan sa kong dugahan ba nga na ay kanang dogi nga naglantaw. Nga ako dito mga dogi nangaon din na apoy. Kanang dogi good. Di pwede din ako tagaan guys. Tagaan ako kay maluoy. Good ang kay ko. Yung karon magkuha ko bugas dito sa kwarto kay naglungag ko otro. Nani magsabaw. Kalamunggay din pinirito magsabaw day kuron. Kinamang ko iloy din ahos bombay. Kung magsabaw kuron. Magkuha kog malunggay. Then alugbati. Magkuha sa kog bugas guys ha. Wait. So nira guys, ato nang kiliso ng atong bugas. Well, nagpabugnaw ta sa kanon sa kong mga dogi. Bis magkiliso lang pud ta bugas nara. Nara ilang mga pagkaon dito. Andam na nako na guys. Oh. Andam na na kanang 40 gyud. Labaw pa ko ani nagatiman og pila ka anak guys. Mo nang di din mi kalakaw lagyo guys kay tungod ani among mga 4 babies nga dili mabiyaan-biyaan mura ra gyud labaw pag anak. Tuoy pud in tawag biyaan nga mga silingan ng iro di sa mga silingan nang ikas kuan diha. Tuoy kay mga 4 babies kay ano. Kuan na makakaon, late na makakaon. Anoktok si Inday. Late na makakaon iyong mga 4 babies guys. Manghila ka sa ito sa. Manghila ko yung taon iyong mga anak. Oy, maluoy kay kung mamino sa tingog ba kanang gutom bitaw kaayo. Nya. Dili man pud ta makakuan kay kanang kuan ba kaning gilakan ang gate niya. Usa pa pud guys na tagam na pud ko sa una nga katong nagpuyo di sa balay sa kong magulang sa una pag yun. Otro pud to guys, di pud ko makapakaon. Makapakaon pero once a day ra ba niya ginagmay ra pakaon. Ako'y nagpakaon silang mga dogi guys. Kaya naluoy ko ba kay mangalkal ng mga basura bitaw kay gutom kaayo. Kaya ang katod yung tig-atiman ato nga si Angkol na ato nga time to asalain nga kuan lugar. Dire gyapon sa
Pilipinas pero layo ba so wala gyud mag-atiman sa mga dugi. Akong gipakaon guys, sus naman na siya isa ka iro guys, nga salbahis kaayo guys. Gipaak bitaw ko guys, napaakan ko guys oy. Na, kami ra ba gyud ko galingon na gasto sa pa-inject ato guys ay. Na-injekan jud ko atong ikatulo kay lalom-lalom ang sama gipaak ko. Muna nga matagam na ko magpakaon og mga dugi nga dili ang masuko po to kong bana guys, masuko jud. Mahimo na mong away guys, ngano daw kuno magpakaon daw kuno kong mga dugi nga dili amo napaakan pa daw kuno ko. Maluwi man gud kaayo ko gud. Auto nga. Pakaon ako gud gipaak man ko niya. Pero ang uban nilang mga iro, mga buutan, katura gyud siya katong iro mantas kaayo. Paak ko niya guys, kung buang gitong iro ay. Oh, kadit lang kainit pang dili sa magkuan ba, dili sa lagi ba. Kadit lang. Kaon lagi muro dili sila kahulat guys. Oy, panggutom na ni. Sayo pa man kaayo. Kaon lagi muro ay mo kabalaka. Ikaw dagol naunsa man ka? Ako sa ning ituslok na itong kanon guys kay igo-igo po guys maabot si banana makuan ni guys maluto uli man po to dahil din mulakaw na po to pagka alas 9 kay alas 9 kapin kay nato diyan anak sa bus niya wa man gud diri ang bus to Manila nagseminar. Kuha na nato itong libro. So, di rin natapokus ato ang mga for babies. Pagkanon na nato. Pagulat, piring ha. Dili mag-una-una. Ikaw jud kay perminti jud ka. Pasaway jud ka kaayo ba. Hawa diha. Gagit trabanin mo ng kuan. Hawa. Dali. Alik piring. Yang gidagit ang awa sa lagi diha. Agoy Ginoo ko. Mudas-das man hinuon siya. Agoy ni balik na po. Ginoo ko ni iringa guys oy. Nya na bot, otro po ka diha bot. Hulat. Hulat ba? Di ka hulat. Ang kakaon raman. Hulat. Kahulat guys. Nara oh. Oh, wait lang. Okay. Sibot, sugod na og kuan. Sugod na sibot og concert. Wala ka. Kaon na gamuron. Bots, sulat dia bots. Ay pagsigig. Kuan dia kay nag-prepare pa ko diri oh. Bots! Kahulat karon na.
Wa na si Bots guys. Ga-wild na. Putol po di kahulat ng unguan na. Bots, hulat dia Bots. Paghulat Bots. Iulahin maguna ko na silang Bots guys kay nanglan ko na sila bantayan mo kaon kay ngano si Bots mangilog ni Dudong Gamal dili kay makakaon si Dudong Gamal no na nga iulahin gyud na simpla ilaha nya to saba na gabanha na Ara imong gikuha ganina oh ara oh anak mo na imong gikuha ganina. Day. Boots. Ako na ihatag kang Inday o kang Dagol. Inday, dali. Dagol! Dali! Dagol! Dagol, dali! Kang Bots na po. Ato nang timplan si Bots kay nagkabuang na. Si Bots kid, ay. Di na siya kahulat guys, ay. Bisan pag inon na to paghulat Bots, di na siya kahulat. Pagkaon dong. Na dili ganan mo kaon si Dagol. Kay nayayay. So tingalo na ko nag-itlog ro. Gatas nga bayabas. Kay para ulian. Kaon akong beauty. Hoy! Ano naman ang mikit? Wala away po ni Smiki tayo. Mike! Uy, Diyos ko si Bots. Ngaon na sila guys. Ang kaning kang Dagol, ako ano yung kuan. Sangat kay di siya mukhaon. Ang yaran ni. Bots! Diba masigi kuan niya Bots? Ako ni isarado kay Arthur. Ano sa ganit pagkakaon na day? Mara pagkabungi. Ano guys? Nya na guys, balik ako diha. Dara. Pagdan na day.
mahurot na hindi, pero unya, mahurot na unya. Manghinaw sa ako, kaya nanimaho ko. Ungo, sa akong kamot ni mong inan-unan. Maglabay pa kong basura rin, guys. Ay, kay na George ha. Wait lang, kaon mo ron. Dudong gamay. Ang dumi ito dudong gamay. Uto po lima. Dali ah. Dali. Di mo kaon sa dudong gamay. Ay, nanay. Ay, si Boots. Di mo kaon si dudong gamay. Pati si yung aso ko na si Dagol na hindi magkain kay LBM. Painumin ko ng herbal yung sabana at saka bayabas. Parang si George noon ba? Nagsakit yung pinainom ko. Ano ko sa datas. Oh, niya na. Maya na. Oh, silang bot. Ay. Pagkaon na dong. Hutda na dong. Gali kay wa na kang bots oh. Ang karap pa man kaning duol. Mapay pag duol guys. Nga, wala na si. Hapit na naman si. Bot. So guys, diri tatangin guys, salamat guys sa inyong suporta, sa pag-subscribe ko ang YouTube channel, sa inyong pag-follow, share, ug like, ug sa paglantaw nyo sa kong vlog. Thank you so much guys. Ug amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.